higala, kumusta? Maayong gabi kanyo tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapa Ginoo, kami mapasalamaton kanimo og dako sa imong kahigayunan nga gitugot pa nga masabod sa kahanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon. Hinaot pa nga mahimo kining galamiton Ginoo sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ug bendisyon ang tanan nga mga taong nagapaminaw, mapalig-on, mapadasig ang ilahang pagtuo, ug ang uban Ginoo makaplaga nila ang kahayag sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome binhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, daghang kaayong sa dili patamo adtos unahon sama sa atong nandan, magaiban usa ta og pipila ka mga text message sa atong cellphone, no? Okay, maayong gabi kaninyo dinha sa istasyonan sa Radyo Brother John ug sa tanang naminaw ni ining inyong programa. Usa sa mga nakita nako nga pinaminaw nga religious program kining inyong programa ug usa sad sa akong nakita nga sa tanang mga religious program kini sad gihapon nga programa ang dani og daghan nga mga tumuluo sa nagkalain-lain nga mga dapit. Salamat sa inyong kakugi sa pasabot sa pulong sa Dios. Dalaygon ang atong makagagahom nga ang iyang kamatuoran nasabwag dinhi sa kahanginan. Daghang salamat si Romulo Deini. Okay, daghang salamat sad Brother Romulo. Well, ni apatay basahon, salamat sir sa imong pagtubag og nasabtan na nako. Okay, salamat pod, no? Anya di man matabo gyud nga di nato masabtan og ato lang gyud nga hinuktukan pamalandungon pag-ayo ang pulong sa Dios. Okay. Mangutana mi sa pangutana man gihapon okay, naaman ta atoy kagabi gisaaran gud nga tubagon kadton hinumdum mo ato gabi nga giingon nga walay nag-ingon si Darwin Hitgano nga walay magbuot sa ilaha ug magsimba sila sa adlawng Domingo kay maunay gisugo sa Ginoo ba to? Makuha man na rumutoy atong gisaad gabi nga ato nga tubagon, no? So standby lang una ni kay ato ra man nagihapong pahibalon mo og tubagon na ang pangutana. Okay, amo gyud na huwaton ugma sir nga inyo na matubag kay daghan man sad gyud pod ang subaybay sa Facebook page aning Darwin Hitgano unya mao magginay iyahang pangugat nga ang Domingo gyud kuno ang igpapahulay. Salamat kayo sir, amo na nga atangan ugma sa gabi. Okay, ang reaksyon is kagabi na nga atong ingon nga karon nato tubagon to. Well, ni apatay basahon kini ni ang
ang akong pangutana sir, pangutana gihapon no. So dili lang sa gihapon ta. Last text nga atong basahon. Kuya John, maayong pudto mo text lang ko daan kay mag-expire naman gyud ko unya layo pa to ang inyong oras. Pero salamat gyud nga si Papa natuhoy ra gyud ang iyang kinabuhi. Nakapahulay na gyud ni sa amo nga pag-antos sa kinaiya bisyo sa batasan ning Papa nga grabe gyud walay sama ka dautan tungod kay di mi kahigda sa among balay ug mahubog tungod kay magnisog magtabuag sa intawon mi og panghangyo ug asa mi makatulog manguli mi magsigi pa mig paniid kung naulian na ba kay budlay kaayo. Apan salamat sa inyohang program nga si Papa kalima na gyud makasimba unya ninhilak gyud mi pag-ingon niya nga magpabautismo siya. Okay, kana mo na nindot na nga balita na ha tanawa di nagsugod nagigkagkakita nga nabon again as Papa nimo nga naman gikas pagkapalahubog dili na palahubog. Gikan sa Domingo nga igpapahulay na Sabado na kay gisugos Biblia. Gikas nagkaon sa gidilis Ginoo di mo na gitawag og born again. Nabag-o ba na usab na tanawa lipay na mo di na mo magkabuang og panagan og mahubog sa Papa nyo di na mo manghangyo dito sa laing mga bahay nga adto lang mo usa matuog tungod kay magwild man ang imong amahan. Karon 5 na ka bisis nga nakasimba si Papa nimo o niya kanang nakalhilak mo sa kalipay kay nighisgot naman si Papa niyo nga magpabautismo siya. Amen for that, no? Okay, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message iyang cellphone mas may siguro sad Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan og diin gyud ni gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagkalain-laing mga lugar o dapit. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong mga kaigsunan, atong tanan nga mga viewers, mga listener, mga followers nato sa Facebook. Kamon tanan kutob sa namati karon Pilipinas o tibuok kalibutan. Amo kamong gina-welcome sa pagpakiguban sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, pwede na mo higalang makasend og mga messages dinhi sa atong comment section sa Facebook or sa mga cellphone namo ni Brother John, mga number nga among gipahibaw nga na ninyo. So maka-text na mo higalang na amoy mga pangutana o mga importante nga mga messages panahon ang inyong isend aron atong pagabasahon dinhi sa atong programa. O kung naamoy mga pangutana nga gusto ninyong masayran ang mga tubag, isend na din higala. Kaya amo nang tagaan og panahon sa pagtubag dinhi sa kahanginan. Basta mga pangutana nga tinarong, mga pangutana nga makahatag og maayong kasayuran sa mga tigpaminaw, amo ginang pasidunggan ni gawas sa itong pangutana nga medyo binuang, no? Okay. Ato na ning sugdan pagbasa ang mensahe nga ato nakita sa screen. Okay, ni adini Sinuna Hani Monterde Punay, maayong gabi ninyo Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners and viewers. Happy Sabbath. Amping mo kanunay and God bless. Nag-send siya mga kamot nga nagpray og heart. Salamat kay Sister Honey. O niya po si Million Silasol, mayong gabi mga kapaglaob, Happy Sabbath. Nag-send po siya tulo ka kamot nga nagpray. Niya po si Chel Notario Aragon, mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby, Happy Sabbath sa inyo diha o sa tanang tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Kuya Libby.
God bless sa tanan. Salamat po kay Sister Chael, no? Nag-send ka og heart og kamot nga nag-pray. Niya po si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Niya nag-send siya og tulo ka kamot nga nag-pray og heart. Salamat kay Sister G. Marie. Niya po si Chel Notario Aragon, nag-send po siya og heart og kamot nga nag-pray. Niya sad si Meledeth Branchuela Fuentes. Good evening, happy Sabbath sa inyo diha, kuya. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby, God bless sa tanan. O niya po Brother Rufino, Brother M. John Nailon, ang minsay niya, Happy Sabbath. So Happy Sabbath also Brother M. John. Niya po Rufino, niya po Rufino Moreno, Happy Sabbath. Everyone, God bless. Okay, God bless also Brother Rufino. Salamat po sa imong gisend ng mga heart, no? Kamot nga nagpray. Niya po si Kotlef Ramirez Lea. Happy Sabbath. Sabbath. Happy Sabbath po, no? Kotlef Ramirez Lea. Niya po si Sister Erlinda Neri Istaura. Happy Sabbath to all sa tanang mga SD members diha sa Matag-Ob church o sa mga church usab nga sakop sa Matag-Ob. God bless. Niya po si Edelberto Higante Somalinog. Good evening and happy Sabbath everyone. Okay, niya po si Jonel Yugo. Good evening Brad John o Brad Libby watching gikan sa Manila. Shout out ko sa taga Sambulawan, Villabalite. Shout out ko sa Yugo family. Okay, salamat ron sa tanan nga nanood sa atong programa diya sa Manila. Okay niya po si Ginalyn Malana Kaburnay. Ginalyn Malana Kaburnay. Mayong gabi ninyo mga brad. Palihog ko greet sa akong mga ugangan Maria Kaburnay og Tiburcio Kaburnay og ni Nanay Peria og Tatay Tony from Ginalyn Kaburnay. Okay. Niya pagid siya minsay kung siya din Happy Sabbath. O niya po si Eleuterio Lagarisa. Ang iya pong minsay Happy Sabbath mga kaigsunan. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Okay, may gabi nyo diya, no? Banidodo o mga kabataan. Iyang mensahe, mayong gabi ninyo diha angkol o Happy Sabbath sa tanan. Okay, Happy Sabbath also in the Chari. Nag-send siya og mga heart o kamot ka nag-pray. Niya po si Gloria Apatan o Sister Duya. Maayong gabi ninyong duha mga brad. Naminaw gyud mi kada gabi sa Jesus is our hope. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Happy Sabbath. God bless. Nag-send siya mga heart o kamot ka nag-pray. Siguro Sister Duya, maabot siguro diha ang tingog sa trompa ni Neljon kay lanog-lanog mo na iyang duha ka trompa yun. Siyang bagong amplifier. Okay niya po si Chelel. Happy Sabbath Kuya John o Kuya Livy o sa tanang naminaw ani nga programa si Jingjing di Aini watching from Upper Kagkagan Camotes. Okay, salamat kayo Jingjing, no? Diha sa Upper Kagkagan Camotes. Niya po si Dundi Pinida. Mayong gabi, Brad. So, good evening, Brother Dundi Pinida.
Okay, niapod si Brother Jix Sumalinog. Happy Sabbath ninyo, Brad. So, happy Sabbath also, Brother Jix. Sa Dumagiti po tos, Brother Jix. Anya niapod si Lynn of Keria sa Kinatarkan. Ingon siya din, mayong gabi, Kuya John o Kuya Livy. Happy Sabbath sa tanan watching from Kinatarkan. Okay, mayong gabi sa tanan Kinatarkan. Anya nag-send po siya og kamot nga nag-pray. Anya niya asay heart. Okay, ato sa ning ipulig tanaw pikas nga screen. Ato ning tagdon ang nag-like sa ato nga program. Ang uban nag-love, no? Tungod kay nag-send og heart. Aritas mga nag-like sa ato nga programa. Okay niya si Million Silasol, Roland Neriginon, Kotlef Ramirez Lea, niya po si Delberto Higante Somalinog, Jivne Jeris Malati, Jerelson Dumandan, Guandicon, Michelle Sardido, niya po si Alex Orhil, Matthew Anderson. So good evening, Sir Matthew, no? Anderson. Niya po si Edwin Notarte, Chris Leones, Abner Dualio, Basilio Tero Notarion Jr., Rosa Lalican Iscario, Erlinda Neri Istaura, Rufino Moreno, o niya po si Brother Ronilo Itang. Aritas sa mga naglab, nagpasabot nga gilab yun nila doon nag-send og heart sa ato nga program niya si Jonel Yogo, Helen Romagos Elarcusa, Lindsay Igos Aligri, Maryphil Vargas, Chari de la Cruz Nugas, Arjen Michelle, Juni Mainit, Lynn of Keria, niyasad si Ginaline Malana Kaburnay, Maylin Kodira Batak, Makmak Pahamutang, Nailiv Tinyam or Sister Bilin Sister Bilin Mainit to ani sa Germany. So good evening Sister Bilin, oban ni Sister Roslyn no, mainit. Niya po si Bing Punay, maing gabi Sister Bing. Niya po si Rosalyn Mainit, Germany gihapon maing gabi ni Mr. Rosalyn Ronaldo V. Bragat. Niya po si Ma'am Narcy P. Pilayo Edoliberio, Nuna Hani Monterde Punay. Anya niya isa nga di natong mabasa. Anya niya po si Brother Ronilo Eitang. So muna ato mga nakita din screen, nag-like o nag-heart, o niya atong balikan og lantaw ang pikas nga screen, ato ning basahon ang mga nahidugang nga mensahe. Okay, niya si Rosalyn Mainit sa Germany. Happy Sabbath sa inyo diha, kuya, og sa tanan mga naminaw. God bless us all. Unya nag-send siya kamot nga nagpray og heart. Salamat kayo, Sister Rosalino. Kanunay mi nagampo sab nimo diha sa imong kalampusan. Unya niya pod si Pastor Hill Edoliberio, ang district pastor dinhi sa Bugo. Ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo mga buutan nga radio evangelist. Regards og happy Sabbath sa Northwestern Cebu District og sa Northern Cebu District. Agikan kang Pastor Hill ni. May gabi ni mo diya, Pastor, oban sa mga kabanan ni mo diya sa naros sa Cebu City, nas Bulacau, siguro sila ron. Ano niya po si Erlinda Neri Istaura. Happy Sabbath to all sa tanang SDA members diha sa Matag of Church og ingon man usab sa tanang simbahan nga sakop sa Matag of Church. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, niya po si Jeannie Rama Fermin. Maayong gabi ninyo mga brad. Galuding man among signal sa Facebook. Naminaw mi karon sa radio. Happy Sabbath sa tanan.
nila ni Tito Nonoy og Nini Solibio, nila ni Tito Ricardo Incabo og Bibing Incabo. So muni kanindot mga higala kay og loading sa Facebook, pailin-iling lang ato po sa radio. Kay Okay, kusog mo muna ang kining radio ni imong sila. gibasa karon pa libing ipang-mention din na mga konvertido ni sa atong programa sa radyo kay sa kuano ni Victory Calatrava Negros Occidental. Kusog siguro ang ato sad nga radio to Brad John. Kusog pod una daghan sa gyud ang naminaw Daghan naminaw dito. Daghang naminaw kay adtong kuan lang sa Kay ubay-ubay naman sa diha nga kalois Ginoo nakapangalagad si Ginoo niya ang hinungdan sinugdan na nagapamati sa ato nga programa. yes, dinis Escalante sa distrito ni Pastor Jimboy Loston. Sila mismo ang mga kaigsuonan diha nakaibaw sila unsa kadaghan ang nga kabig sa pagpangalagad sa itong program. Dito lang sa Bulanon, sa Gay Negros, no? Ngadtong nang labay nga pipila ka mga Sabado dito ta sa asosasyon sa kuan ni Pastor Amongos distrito. Gipuno gid nila ang covered court sa Barangay Bulanon. Unya dito natingala gid ko kay ang mga kaigsunan na gid moy nang duol sa ato dito nga kami kuan mi sa inyong programa sa radyo. Unya magpaila Brad John. Nagkuan sila unya ang uban pod mayon nga kami nag-Bible study pa mi pero sige migsimba lalo na diha sa Alimatok, no, mayong kuan yun diha mayong gabi labi na gyud sa atong mga kaigsunan sa Victory, no, nila ni Brother Nonoy Solibio Ternini sa Brother Ricardo Incabo. So Brother Ricardo, salamat yun kayo nga imo kong gipabawnan sa pagpauli nako Brother Ricardo. Ining duol ra man gini siya simbahan, ha. Unya didto sa kuan Bulanon Brother Libe, sadya kayo kay napresentar nga kuan sila kanana ang unsa ni kanana ang Jesus Miracle Crusade na ining ko ang Pentecostal, ang uban Katoliko, ang uban pod born again, lain-lain sila gigikanan, no, lain sila gigikanan. Kini nagpaila ug nagpasabot lang gyud nga gihigugma gyud pod sa kadaghanan pagpaminaw ning programa tungod kay pulong malagis Ginoo ang atong gidala. Na manggoy gingos Ginoo Brad John nga ako adunay ubang mga karniro nga wa pa mahitipon dinhi sa Mount Toril. Mao na nga ang pulong sa Ginoo nga ilang madungog dinhi mao'y pagtawag sa Ginoo kanila paingon sa matuod nga iglesia. Si Pastor Jimboy Loston, kuan man ni siya summa cum laude man ni sa college. Ani siya sa kuan niya. Kuan ni siya kanana ang naa naman ni ron sa murag Hope Channel. Siya gid dunay sulat nga gipadala ambot og naasikaso na basta taga EWR. Unya iyang na sa iyang sulat na hisgutan niya ni nga programa nga sa iyang panahon sa diha pa siya sa field wala na siya groundwork sa iyang kuan kay diretso na lang crusade kay lagi mahibaw-an lang kanang lugar diha daghan nang naminaw sa tong programa. O gunya sa sulat ni Pastor Jimboy Loston dito sa taga EWR nga kasagaran gid sa mga nabautismuhan sa iyang distrito, listener gid dinhi sa ato nga programa diha sa Barcelona, na pila na ka man kaigsuonan diha, no, sa Escalante nga nagabautismuhan diha sa Barangay Pinapugasan, no. Pinangaluhan ni Brother Primo Maasin pag crusade diha sa Barangay Langob ni Pastor ang buotan nato nga kuan pod presidente diha si Pastor Jufoni Galanza, ang presidente sa West Negros Mission, ha. Kini nabautismuhan ni sila diha sa Barangay Pinugasan daw 17 ba ni sila kabuok unya nga kuan. So pasalamat as Ginoo nga gitagad ning ato nga programa bisan ingon ani lang ta ka ultimo nga nagdala sa pulong sa kamatuoran. Manang dili lang sa Negros Brad John bisan pangari sa Leyte, Biliran, o ngari sa isla sa Negros Oriental Bantayan Occidental Island, unya yes. dinhi sa mainland Cebu hilabihan kadaghan nini nga especially dinis Norte, daghan nga mga daw halos mga churches na to dinhi na ay mga naka-contribute og mga membro sa church gikan sa ato nga kuan gyud ato nga atong pasalamatan ang Dios sa langit labos tanan nga
nagtandog siya kanunay sa mga kasing-kasing sa mga sponsors, no? Nga padayon sila sa pagsuportar kay ang Ginoo ro po nagtandog na Badyon kay buhat man is Ginoo. Ang Ginoo ra po nagsangkap sa mga financial panginahanglan nini nga programa sa radio. Okay, ang Ginoo nahibaw ra magud na kay kinini ang niadto miaging semana dunay nag-text ako nga nanginlabot ba ang conference diha sa inyong program. Wa na lang ko motubay Brother Libe nako nga nanginlabot pud nanginlabot pud pero ang tinuod nga pagkasulti nakatabang ba po diyahi gayon nga nakatabang ang conference ang union nakatabang sa diha nga nagtakilid na gidta og Mayo and hopefully nga mautro to ang ilang tabang sa tuwa nya naay mga tabang pod nga mga ginagmay si Pastor Hill Idoliverio sa didto pa sa Daanbantayan District pila ka bisis nga naka entregar siya og salapi dire sa treasurer para sa Region Ministry. Okay, atong i-continue og basa ang mga mensahe ni apod si Roland Neriginon. Maayong gabi Brad Libby og Brad John. Happy Sabbath kaninyo og sa tanang mga kaigsunan. God bless. So God bless also Brother Roland. Niapod si Pastor Hill Idoliverio. Mayong pagpaminaw sa akong mga pamangkin sa pagsabungan Mandawi og didto sa Toledo City, Kabangkalan, daang lungsod. Kiniapod si Diosdads Cubs. Happy Sabbath mga brother from Sibulan, Balugo. Sibulan no dito ni sa Iloilo dapit aw sa Romblon. Aniya pod si Jenny Rama Fermin, Bajon, unta madayon atong plano sa December in God's grace. Ato nang iampo sis pero nakabook na gina siya. Nakabook na. Tulo na ang nanawag sa ako nga kung mahimo anha sa first Sabbath good sa December. Unya inako wala na good kay free Sabbath man to na nako ako'y magbuot ana og asa ko anang Sabaduha pero wa na man ko'y lain nga nahatag good nga time kay ang December fully booked naman. So iampo nato na Sister Jenny unya salamat sa inyong pagpangandam diha sa inyong ubos nga igsuon nga inyong gidapit and hoping wala sad untay mga suya-suya nga mahitabo kay dali ra ba kining mga nasuya dali kayo mo create og mga istorya diri lang banda sa Liti na agay magbuhat-buhat og istorya nga ang appearance baya ana ni John og mag-invite mo 15,000 may tagdi lang na ilatoson sa Ginoo ning magbuhat-buhat og istorya masuod magaytas ihatag usay makatapal magaytag 13 27 usay si tinta sa pamasahe igbalik ngadto nga ri nya 15,000 na hinuon ang appearance. Muna nga magbantay mo kay usahay pod ug maanha ta diha. Mag-invite mo wise speaker nga ikahatag pero kay bawang na tag-invite ta diha padadaan nagkalit og mga direktor. Nang di na to masabtan usahay kini ang mga tawhanon nga mga pagbati pero kanang tanan nasangko ra gina sa pananaw sa mga matas Ginoo. Okay, napagyod si Pastor Hill. Mayong pagpaminaw sa atong duha ka missionary from 1,000 Missionary Movement nga naa sa Lambusan SDA Church area. Happy Sabbath ninyong duha sirs. Anya napagyod siya minsay maayong pagpaminaw to all friends nato sa Carnasa Island og Tatay Cesar sa Liog-Liog og sa all brethren sa Malapascua Island. Niapod si Jerelson Dumandan, maayong gabi kaninyo diha brother, malipayong Sabado. Niapod si Brother Sonix Otsia. Happy Sabbath mga mentors. God bless sa tanang naminaw sa inyong bantugang programa. God bless. Amen. Salamat kayo Brother Sonix no. O siya asa man karundong nakakasa Buhol man sa buhol man bata. Niapod si Ros Otsia. Brad John o Brad Libby, Happy Sabbath. Ikaw sabi ni Brother Sonic si Ros Otsia.
Di lang ka magsaba. Di lang ta magsaba ano na. Okay. Ako na lang ihatag panahon ni Brother kay taas na kayo itong Yes, sponsor kuan na pa kanini Pero ano ang, ka bala kahigala, basahon na to niyang taon-taon yung mensahe. well, ato ta mga kaigsunan sa kuan pero naato diha sa imo Brother Libby ang atong diha, tubagon karon, no? Ako Unya- basahon, Brother John. Yes. Okay, sa kagabi maning pangutana nga nindangat dinhi, mo ni pangutana. Sir Libby og Sir John, ingon si Gitgano, father ni siya. Gitgano ibutan dinhi. Alang so masayod, no? Father Gitgano ni sa dito ni sa Bohol. Ingon din ni Sir Libby, Sir John, ingon Gitgano wala daw magbuot nila kung mosimba sila sa Domingo. Kay maona daw na ang gisugo sa human pagkabanhaw ni Hesukristo gikan kang May Molina Gicole tuani sa Saudi Arabia, Esther May Molina Gicole. So ang iya dinhi nga naghisgot siya may tungod sa giingon ni Gitgano, kadungog sure siya o sa Facebook ba sa live. Ang giingon nga wala daw magbuot nilag mosimba sila sa Domingo kay mauna daw na ang gisugo sa human sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Okay, salamat mo ni atong saluan karon nga gabi mga higala. Okay. Okay, sa kung basahon makadiyot ingon sa dinhi nga ato nin tanahon kadiyot ay okay, maayong gikang pastor gyapon ni. Mayong pagpaminaw sa atong mga youths Amaykos, si RMC, na sila karon sa Paril SD Church. Tuwa dito, nangangayaw dahil sila. Doon ay Ilang spiritual retreat. youth retreat maron sa ang main gid ana nagpostro ang main gid sa Amaykos. So mao na nga sila ron didto to Mas Paril. nagpudok sa Paril. Ini nga padayon kamo sa kabuotan. Niya pa itong basahon. Happy Sabbath, sister. Bintaha kay daghan nata nga otsiya nga Adventist. Okay. Sama di mo kailaan ni Brother Sonic si Sister Rose. Ingon din ni wife ko ni Bong tumakay Brad. Gan ni kay sa Ulango Island man eh. Oh. Unya kani si Brother Sonix Ochia tuan is Bohol. Una debater man sa nimo ni defender unya. Kini si Rose Ochia Ochia tumakay ni siya asawa ni Nibong tuan ni sa Ulango Island. So sis Rose, thank you niya i-regards ko diha sa akong amigo si Brother Bong. Yan po si Mil Beltran Fernando, happy Sabbath Brad John o kay Libby, maayong pagpaminaw sa tanang naminaw from Anislagan, Beliran. Okay, di pagyod, ato ni tanawon. Good eves, Brad John, Brad Libby, happy Sabbath sa tanang naminaw sa inyong programa Watching from Anislagan. Di po Nestor Eligado, SDE, da demonyo ampo sa ni Muis, sis Alex Liaban, nag-send pong mga heart o kamot nga nag-pray. Okay, akong ihatag panahon ni Brad John alang sa pagtubag una ning pangutana atong Okay, daghang salamat Brother Leve. Ang atong oras 20 minutos na lang gyud ang habilin sa atong oras. Di bali. Ato lang ning kuanon atong paninguhaon. Ay pertindaghana sa mensahe ron Brad John. Yes, pasalamatan ang tanang mahigala nag-send og mga messages. Yes. Ang tinuod paggasulti kanang gisulti ni Darwin Hitgano nga way magbuot sa ila ug magsimba sila og Domingo kay mauna ni gisugo human na banhaw si Kristo. Ako dili lagi ko magpanuko pag sulti. Naanad naman gud si Darwin Hitgano pari man eh. Pagsultig dili tinuod. Naanad naman gud ni siya sa pagpamakak. Mauna nga ingon ana ang tunada siyang mga sinultihan. Kay bisan unsaon nimo pagbalintong pagbasa ang Biblia bali-bali, wala kagyoy mabasa dinha nga ang adlawng Domingo gisugo na nga papahulayan ipabalaan. Ang pagsimba mahimo na
bisag unsang adlaw, bisag unsang orasa mahimo nga imong simbahon ang Ginoo, pero nung ka nga imong iingon nga ang Domingo mauna nay gisugo nga igpapahulay human na banhaw si Kristo. Ug naay makapaabot ani sa dunggan ni Darwin Hitgano, mangayo kog usa ka bersikulo kinsa may nagsugo human na banhaw si Kristo nga papahulayon na sa adlawng Domingo kay mauna nay adlaw gipapahulay kinsa may nagsugo ana. Ni ato ning basahon ha, kining gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan ug kinsa magyud ang nagsugo ni ana nga pagabantayan ang adlaw nga Domingo. Kung ato dinhing basahon dinhi sa gihisgutan sumala sa kinini ang dinhi sa The Faith of Our Fathers sa page 111 sa 16th edition sa 1880. Ang gisulti dinhi, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we, Catholic, never sanctify. James Cardinal Gibbons. Muna ang pamahayag ni James Cardinal Gibbons. Unya, kung atong basahon sa gihapon sa The Catholic Mirror, September 23, 1893 nagingon, the Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. So sa laktod pagkasulti, kung moingon si Darwin Hitgano nga human na banhaw si Kristo mauna na ang gisugo, kung doon na may nagsugo niya na ang simbahang Katoliko, walay gisugo ni ana ang Ginoo. Klaro na ha? Unya nagsulti dinhi sumala sa gihisgutan, sumala dinhi sa Thee in Right CSR, a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. Nag-ingon dinhi, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Catholic Church alone. So kang kinsa laning balaod ang Domingo, iya ra gina sa simbahang Katoliko. Pero og moingon si Darwin, kamo dinang naminaw, kamo dayhad kay Darwin, ipaabot ra gunis dunggan ni Darwin. Ingna nga si John dihito nangayo og usa ka book bersikulo asang bahina sa Biblia nga ang Dios nagsugo nga ipabalaan pabantayan ang Domingo kay mauna na ang adlaw ipapahulay. Ha? May na nga naay kanana ang makasulti pud ba kay basig wa sad siya makadiscover niining ato nga kanini ang programa. Nya pamati iragod diyon ha. Usa ka historian si Henry Gibson, Catholic historian, makbasa nimo ni sa Catechism Mid-Isi sa volume 1 page 341 and 342 nag-ingon si Henry Gibson, the church changed the day from Saturday to Sunday. How great is the authority of the church, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day, keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Unsa lagi ni? Tradisyon ra gini. Mga pagtudlo ra ni sa simbahang Katoliko. Mao na nga ang amo dire nga ipaila sa inyo kanang gitudlo sa Biblia, dili nang gitudlo sa simbahan. Kay kung doon na may sugo niya na, dili sa Ginoo, kung dili iya sa simbahan. Well, ato ko nuning basahon kung unsa man ang igpapahulay nga gihatag sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan. Pamati iragod dinhi sa The Living Bible akong basahon sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 nagingon, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Wa mag-ingon every first day. Busa kung i-compare nimo ang gipamulong o gipamatuod ni Darwin Hitgano og sa mga gipamulong o gipamatuod dinhi sa Biblia, tulibagbag kaayo ang iyang gipamulong. Kamo dihang naminaw, ipaabot ni didto ni Darwin Hitgano nga si John dihito nagtudlo man sa gitudlo sa Biblia, kanang imong gitudlo naapon na sa Biblia.
kay mangayo siya usa ka book teksto. Unya ni akong balikan no, and I give them the Sabbath, a day of rest. Ug akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay, every seventh day. Matag adlaw ikapito ang adlaw nga igpapahulay nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan. Kung ang adlaw ikapito, Sabado, ang gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan ingon nga igpapahulay, kanang naghatag sa igpapahulay nga unang adlaw nga mao ang Domingo, kang kinsa man na nga katawhan ay aba, katawhan kana sa simbahang Katoliko. Busa kutob sa pundok o relihiyon nga nahimong Sabbath breaker kay nahimo silang Sunday keeper, mga follower na sa simbahang Katoliko. But remember, ang gisulti dinhi nga akong ihatag kanila ang adlaw igpapahulay, ang adlaw sa pahulay, every seventh day, matag ikapitong adlaw. Nagingon ini, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. So, hilabihan ka klaro ug katinaw sa igpapahulay nga gihatag sa Dios ngadto siyang katawan every seventh day. Mao ni gisulti matag ikapitong adlaw. Unsa man adlaw sa inyo ikapito? Domingo di ay nga ang Domingo una man ang adlaw. Mo bitaw na nga Sunday is the resurrection day of Jesus Christ. Ang Domingo. Pero wa isguti dinig first day of the week. Seventh day, ikapitong adlaw. Busa kung Biblia mo'y atong susihon, mo'y atong tunan, mao'y atong pasultion, mauni ang gisultis Biblia. Pero og adto ka sa mga representante lang sa simbahan ay natural. Musulti sila kadapig sa simbahan, dili kadapig sa Biblia. Timan mo ni gihatag sa Ginoo. So kining nangutana, mas maayo nga gi-refer ni sa ato nga programa matud pa nga gihisgutan nga mauna kununay gisugo human sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kinsay nagsulti ana? Si Darwin Hitgano. Diin man ug kinsa may nagsugo ni Darwin Hitgano ni ana? Ang simbahang Katoliko. Asa mo musunod? Sa Ginoo o sa simbahan? Unya, kamo nahibaw ko nga nakasabot mo. Kung unsa ang kamatuoran. Tungod ni ana, kung sa unang mga panahon, si Kristo nagagamit siya og mga tao nga mao ang iyang mga tinun-an nga nagsulti sa kamatuoran, karoa ug unya si Satanas pud mogamit pug mga tao nga himuon niyang tinun-an, himuon niyang ahinti, himuon niyang representante. Og unya karon ang pangutana, kung magsulti ka kadapig sa simbahan apan kabatok diha sa Ginoo, unsa may inyong mapamalandong mahitungod ni ana? Unya si Kristo namulong naman daan, dili tanan magingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa aman mo'y malangit. Nagmagtuman ka sa kabubuton sa simbahan, dili na ng kabubuton sa Dios, layo ra ang langit nimo ni ana. Si Kristo'y namulong bayaan na. Mobito na nga kini nga programa nga inyong gipamatian, nagtug-an ug nagsulti kini sa kamatuoran, nagtug-an kini sa gisulti dinis balaang kasulatan. Mobitang moingon mi nga Bible-based kini nga program. Nganuman ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Mangangkon ra ba na sila? Atensyon diha sender o contexter. Mangangkon na sila po'y nagbuhat kuno sa Biblia, pastilan, kusog lang mangangkon-angkon. Pero sa atong gibasa kaganina sa ilang basahon is only a tradition and teaching of the Roman Catholic Church. Busa, karong panahon na makita mo, daghan gyud kayong mga follower sa simbahang Katoliko. Tan-awa ninyo ang daghang mga pundok. Nangahimo silang Sabbath breaker, nahimo silang mga Sunday keeper, follower ni sila sa simbahan, dili follower sa Ginoo. Muna nga mamalandong mo kay si Kristo nagsulti baya nga daan, magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo.
Unya mo tuo lang pud mo dayon niyan nang maayog yung pagkatagik, maayong pagkabagay-bagay, maayong pagkahanay nga istorya. Ha? Maay kay mudag istorya oy. Ha? Maay kay mudag pasalig dili sa imong ikalaglag kundi damay kay mudag pasalig dili sa imong ikaluwas kundi ngadto sa imong ikalaglag. Pag kinabuhi higala alang sa imong ikaluwas dili sa imong ikalaglag. Namulong na daan si Kristo, dili tanan nagingon Ginoo makasulod sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Tumana ang kabubuton sa Dios. Ayo og tuman-tuman anang gipadayag ni Darwin Hitgano kay wa na sa Biblia pero naa mas Biblia hulaton ko na. Be, usa lang ka teksto nga ang Dios nagsugo nga pabantayan ang adlong Domingo kay mauna na ang adlong igpapahulay puli sa adlong Sabado human mabanhaw si Kristo. Daghan mo mong naminaw ron, ihatod na ditong Darwin aron makahibaw. Darwin ana nga nagkinahanglan ko og tabang diri sa atong programa nga mahibaluan kung asa ang dapita nagsugo ang Ginoo nga pabantayan ug papahulayan ang adlong Domingo. Salamat. Okay, ato ning basahon makadiyot higala ang mga mensahe nga nahipuno, nahidugang, no? Niya si Mrs. Alex Liaban, Happy Sabbath sa tanang katawhan sa Dios. Niya po si Angeline Mendoza Matthias, good evening and happy Sabbath. Niya po si Dongba Britoya, happy Vesper ninyo Dong John og Dong Lib. Salamat dong. Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Niya po si Sister Jennifer Ortiga Familara, happy Sabbath. Thank you Renang. Okay, ato ning dalikyatan pagtan-aw mahigala ang mga nahidugang karon nga nakig-uban sa ato nga programa. Okay, ato ning tan-awon niya si Rose Otsia, niya Sabal Jason, ato pong nakita si Sherwin Orsal. Okay, ato ning tanaw ni si Angeline Mendoza Matthias, Jennifer Ortiga Familara. Okay, niapod si Rubilin Villaganas ni Cesario. May gabi inyo diha, Mads, na amo si Lutungan Island ron. Niapod si Joe Bayo Ingano, Edwin Notarte, Guandicon, niapos Anicasor Jersky Almunicar, Jodeth Sabuya Raga, Mel Beltran Fernando, Mrs. Alex Liaban, Romel Tumakay, Chris Leones, Hertrudis Yorpo, Abner Dualio, Basilio Tiro Notarion Jr., niapod si Rosa Lalican Iscario, El Silong, niapod si, okay, mao ni ato mga nakita higala din sa screen, o niapod si Jimmy Monte Alto, happy Sabbath mga igsoon. So, moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat din nato ni Sister Gikuli, no? Ato ning basahon iyang pangutana pag-usab. Ingon dinhi nga ingon sigit gano wala daw magbuot nilang musimba silag Domingo. Tinuod na way magbuot, no? Way magbuot, wa pasad may magbuot. Pero ang Ginoo dunay pagbuot. O niya, kanunay rabatang mangadji sa amahan namo nga moingon ta nga matuman ang imong pagbuot diri sa yuta, maingon sa langit. Sug moingon tag way magbuot nato, nay magbubuot nato labaw sa tanan. Ang Dios first way magbuot nato sa atong isigataw. Pero kung mangadji manggaling tag matuman ang imong pagbuot diri sa yuta, maingon sa langit, pues mutuman yung kag unsay pagbuot sa Ginoo. Pangutana, pagbuot bas Ginoo nga Domingo ng adlaw nga balan igpapahulay? Dili, nga naman kay way mabasa sa Biblia. Ang pagbuot sa Ginoo kun imong tan-awon sa Biblia, muna mabasa sa Exodo 20. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhata ang buluhato nimo
apan sa ikapito kaadlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsang buhat. Gayon ang 11 kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang dagat ug ang tanan ana nini og mipahulay sa kapito kaadlaw tungod nini gibindisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado kon pahulay og misantos kaniya. Sumunay na as Biblia ang pagbuot sa Dios nga adlaw nga balaan nga atong pahulayan, adlaw nga di nato trabahuan, dili Domingo. Ang adlaw sa Sabado galamon ay pagbuot sa Dios. O kanang pagbuota sa Dios di gyud na mausab kay sa Levitico 23 versikulo 3 matod pas contemporary English version, you have 6 days you can do your work, but the seventh day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. So gisultis Ginoo nga ingon siya dunay unom kaadlaw maghimo mo sa inyong buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana sa ato pa kada Sabado, ingon ang Dios, magpahulay kamo ning adlaw bisag asa pa mo magpuyo. Bisag asa pa mo magpuyo, ingon ang Ginoo. Kinahanglan kamo magpahulay kamo ning adlaw pahulay og maghiusa kamo sa pagsimba. Klaro na ha? And come together for worship. Pagsimba. Unya ingon sunahan, kining balaura di gyud mausab. Kung ang pagbuot sa Dios atong gituman, di na to usbon. Sabado ta magsimba, sabado ta magpahulay, sabado ta magbalaan kay mo na gisultis Ginoo higala des Biblia. Unyag mga tag matuman iyong pagbot diri syuta mingon sa langit, kada pangadyo nato siya tag pamakak. Kana kung wa nato bantay ang Sabado ug Domingo ta, sige tag pamakak nya naarabas na po kasugo ingon ang Ginoo, dili ka mamakak. Unya sa Juan 8:44 ang amahan sa bakakon higala maong yawa. Kuyaw kay na kaila tag Dios pero namakaktas Ginoo nga naman wa nato bantay ang igpapahulay. Sige tag promise niya ang pagbuot niya mo atong tumanon, apan di ay ang atong pagbuot mo atong gituman dili ang yes Ginoo. Usbo nila nato atong pangadji. Di na ta mangadji nga matuman imong pagbuot diri sa yuta mingon sa langit. Ato na lang ingnon nga matuman ang imong pagbuot diya sa langit og matuman pod ang amo diri sa yuta. Murag iya na siya nga kahimtang. Pero mga tag matuman ang pagbuot sa Dios ni siyuta maingon sa langit, ngadto sa langit. O niya, nagdomingo ta, igpapahulay nato atong gibalaan na nagsige tag pamakak sa Ginoo kada ampo nato nagdugang ang atong mga sala. Niya may bakakon bang pamakadto sa langit? Wala. Pinaduyag 21:8 alang sa tanang mga dili Dios non. Niya sa last nga portion, alang sa tanang bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo kasupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kuyaw kayo ang Dios nahigugma man nato buot sa Dios nga musunod taniya higala ang iyang pagbuot atong tumanon dili ang ato kay ang atong pagbuot daghan tag pabot mahisupak sa kabuton sa Ginoo. Ang importante ang iyang pagbuot atong tumanon aron sa katapusan sigurado nga maangkon atong kaluwasan. Wa naman tay mga higala o niya pa'y mga mensahe din pero wa naman tay igog yung panahon sa pagbasa adto ta sa ato nga theme song. Okay mga higala, nag-ampo kita. Dalang tanan o walay katapusan nga Diyos, nagpasalamat mis kalampusan sa imong pulong, magatugot ka Ginoo nga ang tanan nga mga naminaw